may maayong balita nga dala ang pandemya, kini mao ang pagkadiskubre sa mga artist nga nisikat pinaagi sa social media. Sama na lang ni ining tattoo artist gikan sa Pampanga nga gihimong therapy ang paggama og diorama. Atong ilailahon ang extra talented artist sa report ni Mark Reggie Abella. Daghan ang nalisang sa pagsugod sa pandemya, duha ka tuig na ang nilabay. Pipila ka nato adunay laing-laing mga pamaagi aron mahimong produktibo ang tibok adlaw aron di lang bation og depresyon. Sama na lang niining artist gikan sa Mabalacat City, Pampanga nga si Jason Pascual Munoz o mas na ilang Noda Munoz kinsa gihimong therapy ang paggama og diorama nga iyang gitawag og bahay ni Juan. Si Noda, usa sa mga labing naapektaran sa pandemya, ilabi na ang iyang panginabuhian isip usa ka full-time tattoo artist. So naisipan ko pong gawin ng diorama para maging brain therapy ko para labanan ng depression ko during the lockdown. Kasi tinamaan po ako ng anxiety. Then dumating po yung time na na-hospital ako na wala naman talaga akong sakit. So nag-base na lang po ako para bumuo ng bagong artwork. Dahil nga po yung tattoo medyo mahina po ng mga panahon. So doon ko po binuo yung bahay ni Juan. Inspirasyon niya ang iyang kinabuhi kaniadto nga nagpuyo sa mga barong-barong. Ang therapy lang unta kaniadto nahimong daan aron siya mas maila isip usa ka diorama artist. Kauban si Clans Kabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.